Mupahigayon og random sanitary inspection ang Talisay City Health Office sa mga karinderya duol sa tunghaan, ilabi na sa pagsugod na sa klase sunod semana sa mga pampublikong tunghaan. Ang report ni Femari Dumabo. Random nga inspection ang himuon sa Talisay City Health sa mga tindahan ug karinderya duol sa mga eskwelahan. Pagsiguro sa kalimpyo sa mga gibaligyang pagkaon ug mainom ngadto sa mga tinun-an. Wala man sukad makadawat og reklamo ang Talisay City Health Office ug ang Committee on Health sa konseho. Kalabot niini apan ila kining buhaton aron lang makasiguro sa kaluwasan sa mga tinun-an ug mga magtutudlo. Matuyok nila ang kaning mga tindahan nga nag-surround sa atong mga eskwelahan para ma-check pod nila no ang kanila binas sa mga baligya na pagkaon o kaning sa mga tubig mainom. Masuruyo na mga sanitary inspectors to check on mga ingana. Lagi kay we see food being displayed out in the open ba. We also want the public to help us monitor this kay ang public mo gidang na everywhere. So you can always call, you can message kang Mayor Samsam nga kanang iyang page so that City Health can act. Samtang gipahugta na usab sa dakbayan sa Talisay ang programa batok sa dengue ilabi na sa pagbukas na usab sa klase. Dungan ning mga adlaw sa Brigada Eskwela, andam ang City Health Office sa pagdawat sa mga request sa magpamisting sa mga eskwelahan. Sukad Enero hangtod Mayo 31 ning tuiga, nakatala ang Talisay City Health Office og 107 ka mga kaso sa dengue. 81 kanila mga suspected cases. Samtang 26 ang confirmed dengue cases. Walay natalang nakalaas. Hinungdan nga subsupang ilang anti-dengue program sa mga sitio usab aron magpabiling way matalag yung mamatay tungod sa kaso sa dengue. Ongoing ang atong dengue task force pagsuri-suri sa lain-lain natong mga barangay ug sa lain-lain natong mga eskwelahan. No, labi na karon nga tigsugod na pod ang klase. So ang ato dito nga mapahinumduman gihapon nato ang ato mga eskwelahan ug ato mga barangay labi na kaning 4S nato no. Ways nga mo gamay mubo kinunta na siya but ang importante nga we are monitoring everything. We are implementing the fever monitoring program. Ang tanan lagi na mga barangay nga basable use na to basta hilantan ang bata or bisan dagko kay di naman lang na exclusive sa bata aron ang dengue. So ato dahil ipa-report so that ma-check din sa atong mga healthcare worker. Obani Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.